adlaw mga kaigsuunan kudiya sa Ginoo. Karon ato ang pagatukion ang 7 last word of Christ nga ihang gisulti didto samtang siya nagantos didto sa cross, no? Ato hinumduman nga ang kamatayon ni Kristo usa ka memorable event o usa ka notable event in history nga diin sa tanan nga matay. Only the death of Jesus mao lang ang pinaka gihandom, no? Dunay makahuluganon kaayo. Di ba ang ato mga lulog-lula, mga katigulangan pag nato is nangamatay na, pero nalimta na nato kinsa gani ilang mga ngalan. But only lang the death of Jesus Christ nga until now, grabe, ma-remember pag nato. Tungod sa iyang pagpasakit, tungod sa iyang grabing giantos, no? Walay makahimo, walay sama kamatayon atong hitabo ni Jesus. So karon kini mga pulonga nga gipamulong ni Kristo, di ba, kung adunay sagad, kung hapit na gyud mamatay ang usa ka tawo, sagad sa ato ang madunggan nga adunay gyud sila mga panugon nga kini nak mao ninyo mag-ayo-ayo mo, dili gyud mo mag-away, no? Kung usa ka tigulang na adunay gyud say panugon. And then kang Jesus lahi ang ihang pag dili panugon iya kun dili mga pulong nga makahuluganon kaayo nga adunay lalom kaayo nga application sa atong mga kinabuhi. Muna nga kini mga pulongan karon nga atong paghisgutan, duna kini impact o sentro kini sa atong kinabuhi nga isip nagsunod ta sa Ginoo, isip na ata aning kalibutan. So kini mga pulongan nga gipamulong ni Kristo, dako po ni siya og ikatampo sa atong pag-alagad sa Ginoo. So atong tukion karon ang 7 ka pulong. Una, ang unang pamulong ni Kristo naa makita sa Lucas 23:34 nga matud pa niya, amahan pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. So dinhi gipakita ni Kristo ang ihang pagka-mediator, no? Tiaw mo na nga makaako ba ka nga iyang gihanyo ang amahan nga matud pa niya, amahan pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Grabe. Walay sama aning gihimbuhat ni Kristo. Walay basta-basta nga tawo nga makahimo ini nga ikaw gisakit ka, gidagmalan ka, gipaantos ka, and then imo siyang i-pray, no? Imo siyang i-pray, intercede pag yun nga pasayloon sila. Sagad yun ang mahitabo, sagad yung buhaton sa tao kung dunay musakit niya, dunay mo paantos niya, dunay mo pasakit niya, no? Balusan po niya yung sakit, no? So dinhi makita nimo ang good example nga gihimo ni Kristo nga pwedeng ma-apply nato sama sa giingon sa dunay bersikulo nga nagaingon nga kung adunay nanghimaraot kaninyo, iampo sila, no? Atong iampo ang mga nanghimaraot. Grabe. Sagad ang atong tagaag maayo, kadtura pong mga tao nga maayo pud ang pagtagan nato. Pero kung dunay tao nga dili maayo ang ilang pagtagan nato, adto po silang balusan og dili maayo. So which is dili siya maayo sa tubangan sa Ginoo. Kaning gihimo ni Kristo mo'y pinakamaayo, no? Dili man ni takos nga pasayloon ni mga tawana, pero grabe ang kamaayo ni Kristo. Bisan gibuhatan na siya og dili maayo, pero ang iyang balos ngadto sa mga tao, grabe dako kayo ang pagkamayo mo. Nang God is good all the time, no? Kay bisan dili takos ni mga tawana, kita dili takos ta sa kaayo sa Ginoo, pero gipakita sa Ginoo ang iyang kaayo diri kanato.